Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Kung mapauli man siya, dapat magpahibaw siya nako. Di kay mo diretso siyang biya nga. Dili formal nga mananghid. Wala problema lo eh. Ang importante nga, nananghid sabto siya nako daan. Pero ayaw ko bala ka. Patagan di kag batanon nga mayo mo atiman mo din eh. Karang gwapa og siksi. Wala ko magkinahanglag siksi og batanon na to. Mas nauyon kong turibya. Gusto na kong pabalikon to nimo siya din he. Ha? Pabalikon? Babalik ka siya din he. Gusto ko nga siya mo'y personal nga mo atiman ako og di ko gusto nga doon na pailain. May ano rin. Nawa na mo balik sa Toribia din eh. Kaya nagdaan itong dimal itong tigwanga din nila. May lagi unta. Pero si Lolo, nangita niya. Gusto ginaya nga. Pabalikon sa Toribia din eh. Mau ba? Lagot bito kong naminaw. Pero sa ganang. Ito ay Toribia sa ilakaw. Kung imo siya makitaan dito, ingna nga di nagyud pabalikon din niya. Aron way daw tang may tabo niya. Pero kung gusto gid siya, gusto gid siyang sakit siyang lawas, ayaw gid siyang paagtang puhi din niya, Jonel. Ariglado rin. Ako rin ang buhaton. So ilang Enel, matuwa rin sa ila. Aron imo siyang mapinahan nga di gyud ang ayang mo balik din eh. Wa na di mo trabaho sinang Toribia sa ilang luluguryo, tay? Wa na. Mipahawa naman ko no. Mipauli sa ila. Ha? Nga naman, tay? Sa iyo nito bagon. Basin wa na ganahi. Wa na dito garay Toribia. O wa na sabtay plano nga mubalik pa silang garayaw. Kadungog day ka. Nga naman ko nay? Nga no, nay? Hibaw na ka. Nagdagang isyo. Isyo. Nagnekay lang to Toribia para wa na gobot. Isyo ha? Isyo. Unsa ko na imong kipanulti ba eh? Unsa may dagang isyo ba eh? Mga karagong mga isyo god, isyo. Isyo. Gisamukan tingali. Sama sa nahitabo ni Renato nga gipusil ni Tasyo. Basta kay daghang isyo flex. Isyo. Unsa man sa ilabot ni Toribia, nay, kung naidagang issue sila sa Renato? Mao na bila kining isyo gid eh. Ayaw pa talaga yawit yaw daday. Gaday! Tukag yawit. Isyo. Wag ko pa takag yawit ay Felix Dakat. Ikaw kay wag ka basuhito diya. Ayaw na lang ko pogne kung unsay iyawit sa akong baba. Kay masag-una ko nimo puyo dito kay nimo. Me pastilan. May na nga barawon ka oy. Nakailabi ako nimo, ha? Nagpaturagas na lang imo naong. Nagsugod na sad mo sa inyong lalis, nay, tay. Ani na lang, mas mayo pa no. Lain na lang ato iskutan, be. May pa. Anak na lang. Uy. Go, go! Go! Go, go! Lahos din go! Go! Hey, may yung butag ninyo, tiya. Glinda. Sa'yo mo lagi ka ron. Ay, Ocho, kay nakoy tuyo ni Agawlita. Unsa man na, gaw? Storya mo diya. Kuhan ka nang, di ni makugapon sa inyo, gaw. Wa mo ko kita nimo. Ay, gianhi magkukumbilya, gaw, good. Gipapaapil ko sa ilang prayer meeting. Naabtan mi gabi, igaw, uy. Walay ko nimo hapita sa amo. Inalog niyo. Gihapit bitaw sad unta ti kagaw, pero miingon man si tiya nga milakaw sa kuno ka. Hala, unsa man kang oras sa milakaw gahapon? Mga alas 10 sa buntag. Mga Ha? alas 10:45 gito gaw, mga ingon ana. Sige, magtan-aw sa tatay, uy. Baga Glinda. Ngano ka tiyoy? Storya mo. Nagkabaiwas gid ay tanong. Oo, gaw. Unya, ansam di tuyo ni mo nako gaw. Ay kuan gaw ka nang magpakuyog utak ko nimo sa ilang layla. Karon? Bisag ka diyot langod kaayo. Ito baga. Sige gaw. Magilis una ko gaw ha. Pilok sa dakatan. Nay, tay. Kuyugan una nako si Glenda sa ilang layla. Mabalik rami dayon. Sulti na ko.
Pag-amping mo ulit delikado ba kayo panahon? Sulti na siya, Amping taon. Ganahan dyan mo Ilabi na nga, dagan ka naka-eskapo karon nga mga piniriso. O, tay. Ay. Magdali raman sad mi, tay. O niya, unsa na? Nagkita mo ni Toribia? Wa man rin. Mato pa ni isyot, wa ko namuli sa ila. Ug wasat sila mahibaw kung nasa nagkrustoribya. Baya, no? Basin og nakamatikod. Nahipusunon siya. Malagmit rin. Ta siguro kayo ang iyang signal mo nga nakasabot gidayon nga ato na siyang tinudon. Ayaw ninyo glong inil. Kinahanglang mahipos gito ninyong tigwanga. Pero Ren, siya mong paminaw ba? Wa ka tumusulti si Toribia ug sikreto ni nang daday sa tanang tinaguan nato niya. Aw, wanay kaso nil. Basta magpakahilom lang sabsin ng daday. Pero kung makamatikod ta nga magbinawa ang sabsin nato, aw, bisag inahan pa siyang lolita. Hipuson sab nato siya. Very good. Nice kayo ang imong plano rin. Sagdi lang, maniid lang tas panahon. Kinalang wag gyud aso nga mogawas nila, ha? Mo na atong misyon karon. Ug kutob sa makahatag og kahasol sa atong una-una. Kinahanglan ato jud dayong pitulon. Kana. O yun yung kay kuwana rin. Para wag sagabal ang atong mga nindot nga plano. Basta sundan lang gyud ang akong gisugo nimo. Pangitaa ug hipusa gyud ninyo si Toribia. Areglado rin. Ingon kagaw kay mo ato ta silang Layla. Ni amal kita sa inyo. Ayog sapa gaw. Kay nako importante kayong isulti nimo. Gahapon pa unta ni nako isulti nimo. Unsa man din na gaw? Kuan ba? Nakita ni kahapon ni Tasyo. Unsa? Nagkita mo ni Tasyo? Hinayar lagi mong tingo. Hinay rabitaw to. O nakita mi. Diyaras unahan o. Kita ka ng kakahuyan loyos amo. Diya mi nagsultihanay. Mao ba gaw? Unya hain na nun siya gaw. Nagsabot mi kahapon nga magkita na sab mi karong mga orasa. Pero wa ko musulti niya nga ako kang dadon aron magkasultihanay sad mo. Mao ba? Sige gaw. Sigurado man ka nga mo to nga ron siya. Naalagi gito ron siya. Pabuta lang nato kay medyo mga medya oras ba? Basin mga 11:00 gyud nana siya diha. Sige. Paabuton lang gid nato gaw. Kay gusto sa ko nga may istorya nato siya. Pamasin na lang nga doon natin katampo nga matabang niya. Ay, salamat, daday. Ay, way sa payan, Gors. Istilan din na siya. Gors. Ay, kung daday ka nang na ako'y pangutanan ni mo ba? Oh, unsa man na, Gors. Kanang sa imong paminaw, unsa man kahit tinudan na yung rason nga wa naman yun mo balik sa Toribia din, he? Doon na ba siya gipanlooran? Ay, wa man ko'y naidumduman nga nang lood to siya din, he, Gors. Malipayon man kayo to siya din, he. Ganahan man kayo to siyang mupuyo din, he. Kay nakauyon man kay to siya. Ay kanang maubitaw nga hibong ko kung nganong kalit siyang mibiya nga walang mananghit. Murag, siya ragi makatubagan ng pangutan na, Gors. Koan, di ba suod man yun mo ni Toribia? Nakatultol ka ba kung hain ang ila? Ay, nakatultol, oy. Naraila dapit sa Baryo Lungon. Kuyawa siya na. Baryo lungon di ay. Makuyawan man lang punta. Mao ba? Mahimo bang imo kung kuyugan dito sa ila? Ay, karusta man? Gusto na ko nga, atuon na to siya sa ila. Kay gusto kong masayod sa bugat nga rason kung nganong wala gid siya mubalik rin eh. Oh, sige, kuyugan ti ka dito sila. Pasensya na kayo ninyo, Glenn. Dita, sa akong mga nahinayak magyud ko inigod. Waday kaso Tasyo, uy. Mas nalipay mi nga nagpakita ka na mo din, he. Mao bitaw na akong giingon niya gaw nga mas maayo na lang nga naistorya ginato siya.
Sa tinood lang no, nauwaw na kay ko inilit. Ngano gutang mauwaw man ka namo. Kung wa kay daotang gibuhat, wag gyud kay angay kauwawan. Tasyo, ayaw paghuna-huna og bati sa imong kaugalingon. Kung wag gyud kay sa nga nahimo. Gusto kita siyo. Wa man kay angay ikauwaw. O hinuon, angay kang bation og karbo. Ayaw ka bala ka, Tasyo. Gisultihan nami sa tanan ni Pipito. Og among ipasalig nimo, nga wa mi kawad isa among dakong pagsalig diha nimo. Salamat taon lit. Pero abi ninyo, naguol jud ko nga nagununa kay wag yun ako ikitas Pipito. Mga 4 na kaadlaw sakad sa akong pag-iskapo. Ayaw ka balaka ni Pipito Tasyo. Naara lagi to siya. Kung amo gani siya makitaan, amo gi siya sultihan. Salamat jud ayo ninyo, Glenn. Busa ayaw gyud kaguol ni Pipito, Tasyo. Kay sigurado gyud mi nga okay ra gyud to siya. Oh, Tore, kumusta naman na ito si Lolo Goryo? Sige man gyapon siya suroy sa amo. O lagsik gyapon siya. Pero syempre, abi nimo, mibati ba gyud si Lolo Goryo nimo. Nag-uol kayo siya kon nganong miiskapo gyud kuno ka. Wala mo ko laing kapilian lit. Mao nga ako na lang yun ang gihimo. Una yung rason kung nganong miskapo ko, tungkol kay gusto ko nga makatabang ni Lolo Goryo aron mapanalipdan siya sa mga daotang plano ni Renato. Ha? Kay nga naman di Tasyo? Nabalaka ko nga basin og dunay daotang buhaton si Renato kang Lolo Goryo. Munay dakong rason kung nganong miskapo gyud ko. Unsa man gid daotang plano ni Renato, Tasyo? Ngadto ni Lolo Goryo. Basin og do na mi matabang kon imo misultihan. Aron sa mapugna na mo ang iyang mga daotang laraw ba? Bitaw, sultihin mi Tasyo. Kay andam di ka imi mutabang nimo. Ilabi na ni Lolo Goryo aron mapanalipdan nato siya. Ayaw kahadlok, Tasyo. Ni Ami, kung gusto ka, kami mismo may musulti ni Lolo Goryo nimo. O bitaw, basta sultihin lang gid mi sa tinuod kung unsa gyud ang plano ni Renato ngadto ni Lolo Goryo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.